karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Kanon pa ka, Sir Hans? Paghuwat ragod ko mga ayok ko. Ayaw pag una-una. Gatiman kala niya, kuya. Hello, nang imang? Dongket, iklasiko yan. Di mo na i-delivery para ni Kara. Delivery? Kuya, may delivery nga miabot para kang Kara. Unsa man ni kuya? May na-order da si Ma'am Cara, Sir Hans? Hello? Oh. Ay, pag-appear sa mong story, ha? Sorry. Sorry kayo, ha? Sige, kaon na magpadayon. Unya na lang ko, ha? Ngano maningkam ka, kuya? Ay, tubagan na si manang imang, oh. Sutihin ako nung sao ng package nga gideliver sa tuwa. Ah. Hello? Abi na cellphone, be? Hello? Nagima? Oy, Dongans, unsao ba din akong delivery dong? Mahal ra ba ni? 2,000. Cash on delivery man. May Gcash ko nimo nang imang. Bayad na. Og ihatod diri sa bahay sa Pangpan. Oy, ala, naade ka diya dong? Oh. Sige na. Ati ba na? Karong adlaw na ihatod diri. Oo, dong. 2,000 ni ha. Naunsaman ko. Baga man akong naong pero ang inamuram akong nasakitan kanina ang gisingkahan ko ni Sir Hans. Nagsige naman ito ni siya paningkan ako pero kanina gipahilom ko kay wako'y labot sa istorya. Kao na. Oh. O niya na lang. Abi na wag, bato ka kasing-kasing para sa kasuko ni Kuya Hans. Ambot, uy. Nadutlan mo ko ganina. Yapag masagot ko. May sagbat ko bisan wako'y labot sa istorya. Naglain sa ang buot ato. Kaya nasgutan na sab si Kara. Pero, unsa kay gi-order ni Kara nga karon pa mo apot? Ay, pastilan, nawa naman di maatiman ang dalan paingon sa balay, sa pangpangoy. Ay, dadana ang balay. Dong, Hans! Dong! Ni anak ko, Dong! Nagimang? Oy! Ay, naaraman di ka na sa kahoy. Dili naman musulot ang taxi din ni, oy! Ayan ang package nang. Diara, Dong. Ay, Wa ba'y nakasunod din mo din, he? ay, wala man. Abi na ng package. Og makalakaw ka na. Dahil kwarta. Pag-taxi lang gihapon, paingon sa syudad. Ay, Dong, paim na una kog tubig, bi. Ato na lang sa gawas sa highway pagitag mainom nga tubig nan. O di ba sa gawas sa gate, paingon sa ubos. Di ko bahimog mo suod una sa bahay, Dong. Ay, ayun na. Sige na. Lakaw na nang. Hala, nagbinag-o namang kinis Dongans, oy. Di namang kini maong yang batasan sa una. Mura og lahi nagyod ang dagan sa utok niya karon. Mura man ni siya dunay kitaguan din, he. Hala no, ato na lang ko mo inom sa gawas, oy. Ay, oy, Dudong Ket, ni asab di ka din, he. O nang. Unsa may suot sa package nga imong gihaton ni Kuya? Wala man ako may bahaw, Dong. Karton man eh. Dili ba ka to sapatos? Oh, asa naman ka? Ay, pabalikod naman ko sa imong maguwang sa syudad. Aw, mubalik na lang pod ko. Aw, ihatod di ka nang. Koto sa terminal.
gutom naman, uy. Ako na lang tulon akong hiubos. Mukhaon na lang ko. Uy. Hala. Si Sir Hans na sa lamisa. Nagtutok pa ng package. Mubalik na lang ako sa Aki, uy. Ay, isa. Dali ako dali. Uy. Anong patuulon mo ko niya? Bungol ka? Dali, dire. Di ka kasabot og binisaya? Dool, dire. Ngano, Sir Hans? Lingkod des at bang sa misa. Oh, sir. May isugo ka na ko, sir? Ablihin ang package. Ha? Ano magsige magkag... Ha? Ablihin ang package? Oo. Ako kong ablihan. Muna na yung panahon na nga mugamit kag kutsilyo. Kaya ang kutsilyo para igulgul, ihiwa, ug dili para idog. Nasuko ka nga nagdog kog kutsilyo, sir. Pang self-defense ra maguto ako, good. Naniguro lang ba? Mingon ra bang akong lola sa una nga ang mga demonyo mao na sila muhonghong sa tao aron mohimog daotan. Unsa man? Imo nang ablihan ang package? O magsirmon ka diha? Siyempre, ako ning ablihan, uy. Dali Sir. Sir, naabi na ang... karton man din sa sapatos. Ablihan karton. Ha? Oh. Oh. Wow. Kanindot sa sapatos. Kangkara ning sapatos nga taas og takong, sir. Para kang kinsa pa madanas imong pagtuo. Ingon bitaw ko nga para ni Kangkara kay gideliver ko ni para niya. Mahalon man ning sapatos sa Isulob na. Ha? Uy. Ayaw lang ko ba sa looban ng taas kayong takong sapatos, sir, uy. Ug nganong dili man? Uy, nasa tanan. Wa ko maanad ang taas og takong sapatos, sir. Ikaduha, para na Kangkara. Unya. Unya kay patay naman siya. Mao nga wala na ilaing musulob ana, mao ba? Kanang sapatusa. Ako nang gi-order para kang kara. Kay ganahan kay siya ana. Mo nang iyang isulob sa amo untang kasal. Hala, no? Sa ato pa, mao din ang pari sa buda nga nasa kwarto ni mo? Sige. Isulob na na. Oh. Og aya gyud naghuboa. Kung dili ko moingon hubo ana. Unsa? Dagod sa panpugduha diya sa bahay sa pangpangdongket. Di ba nga, para manapuyan nila ni Kuya Hans ni mo kung makasal na sila si Kara? Unta nang. O niya, ganong naaman mong duha diha. Ako lang giubanan si Kuya Hans nang siyang kagulanan. Utsa, aw ka na gyud ay nagpasagding imong mag-uwang kay muraraban nagkuan mo akso nagkalain sukad ka namatay si Kara. Mao ka na akong gibuhat ng imang. Tuod, samo kay Claire dong. Uy, siging panawag ko na uli na bakuno ka. Nang, ayaw gyud siya sultihin nang ha. Nga ni amin din kuya. Oo dong. Di gyud mahibaw si Claire nga ni amo din sa bahay sa pangpang mamakasyon. James, manglakaw ta. Asan mo sa ta? Yay, manong sa tagubat na Nakahuna-huna ko nga posibleng tuwa sa ilang bahay sa pangpang si Kent magtago gikan ako.
Unsa? Uy, layo man to. Way layo kung doon na tayo kaugaling sa kinan James. Nasad ni. Sige na, dali na ba? Manglarga ta paingon sa probinsya, sa ilang bay sa Pangpang. Diri ko kumuhunong hangtod ka mo uban ako si Ayesa sa pagbiya din eh. Aray! Oh. Ayesa? Ayesa! Pag hinay nga dili ka matakil po. Aray. Oh. Ano nang sulo man ka aning taas o takong nga sapatos ha? Ang dili makakamaong muda na. Mao man ang suot sa package para ni Kara. Unya, nga nang yung nagsulob. Si Sir Hans ang napasulob ini nako. Buwa na. Ayaw. Dili ni mahimong hubuon sa patusa. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!